Hello, good morning. Naunta, paniud to. Nakoy inunan. Ang talong. Mao na siya ang nandan sa mga pobre nga Pilipino, no? Magkaon, magkinamot. Diba? Ang anak sa mga pobre. Tapos, bisag dato na may karon, magkinamot gyapon mi. Diba? Kay naandan man ang kinamot. Dato na meron. Dato ang hilamos. Lamig ka talong. Diba, akong kanon, mix ni siya. Mix ni siya mga higala. Na siya ka ng brown o white. Mix na ko. Para, kunwari healthy. Kunwari healthy ka no. Diba? Ang inuunan. Naglaway din na rin ang mga dato deha. Paras na ako nga dato. Nalaway sila na yung gikaon. Okay. Masa na ilahang paborito. Dumi. Kung publiko sa ono na dato ka karon, ano yung gustong kaon nun? Diba? Lami pa sa imong uyab. Lami pa sa imong uyab dahil. Kalami sa akong talong. Sagot niyo lang os. Ano pagmarta? Kaon da yun. May malaan at ang burag-buros. Pero okay lang. Mahalag malaan basta dato. Di ba? Ano siya? Ano ginilamig niya? Style sa kaon ba? Kabusog siya. Tila sa mga tudlo. Anong tagkape? Kape talaga siya. Kalami sa isda eh. Ang nagbuhat na niya kung inuunan, nagluto ani si mother pa. Niya galunggong. So yum. Ano yung kaon ng dato guys? I mean, pobre sa una na dato na karon. Yeah. Lami. Lami kayo. Bisayang dato. Yes siya. Ganahan jud ko magkaon ng ani nga. Kuan-kuan, limpi-limpi pa sa bukog, ano ba? Yeah. Ano siya? Akong talong lamig kay pagkaluto.
Pasensya na guys ha. Kuha na ko na siya. Sana, parito ba? Ibutangan ako siya kuan. Itlog. Pagkahuman, tangan ako siya tuyo. Siya kuan. Adobong talong. Diba? Ang buhok ni Madam Juan Hitsura. Napay markang habol. Wag yung panudlay. Bahala na siya. Basta dato. Diba? Basta dato niya. Hindi lang. Dato na ko. Diyan ko na dato kaya. Para madali. Muna sinanan sa dato dahil. Dito sa Amerika, ha? Dito sa Amerika niya. Dato puti. Kasi naman lami ang dato puti. Karoon nga suka. Lami niya ang pinakurat. Pakurati gani. Pakurati. Ang pobre. Pakurati madato. Guraon dahil. Guraon. Ako rin yung dato di guraon. Promise. Diba? Kasi ako kalimot. Ano mo kaon ng pobre? Mas dato na ko ron. Ganito Japon pa ko makaon. Ano kaya? Silap-silap sa kamo. Diba? Salamin tulog ako sipon. My goodness. Pasensya na guys. Napasa tayo sipon. Yeah. So, bayagyan ninyo guys yung anita. Busog kayo mo. Muna yung dato nga may kapalit og tinidor. Diba? Tinamot. Yum. Madaghan natin. Mahulot naman ako. Sus, mala na tagburos ani. Pero okay sa ako Basta dato ba? Diba? Yummy. Kumain ko kaon, nudlay ko guys. Kaya at least nakapanudlay. Diba? Ano kaon Nudungag ko ba ko? Kasang naon ha? Okay. Ngunit pa biya. Mali dato nga akong kaon. Ayan. Kung kasi akong naon kung dungag pa ba ko, no? Saka, no? Dungag pa ko. Okay, guys. See you on my next vlog. Babush. Abangan nyo ang dato sa Amerika. Subaybayan nyo. Okay? Okay, babush.